Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. May buot ka bang ipasabot anang imong mga katawa? Kung bahin kang ingrasya, paminawa kining isulti ko karon kanimo. Patyuno na siya ning mga orasa. Menard, please. Ayaw itugot ka may mahitabong dautan kang ingrasya. Aha, kingaro. Unsay mo balido nga rason, ha? Rolayda palangga. Kuan, maayo kaayo siya nako. Sinvergüenza. Kagaan ba na ng imong katarungan? Oo lagi. Maayo kaayo siya. Ug mao ka na ang balido kaayo nga rason. Katawanan ka, Rolayda langga. Muhangyo lang ko nimo naghigayon na. Please, Menard. Nining mga orasa, tuwa na sa mga kamot sa akong mga tao sa ingrasya. Menard. Either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Di na kit makontak ang numero sa cellphone ni Ingrasya. May dautan lagi tingaling na hitabo niya sa mga kamot sa mga tao ni Menard. Kipatay na kanila ang akong igsuon. Mao ka. Pasaylo ako, Ingrasya, nga nahimo kong talawan sa pag-angko nimo nga akong igsuon tungod kay nahadlok ko nga mahanaw nako si Menard. Kontra kayo niya ang bakakon. Masalamat na lang gani ko kay nakadawat na siya sa kamatuoran nga gitago ko ang matuod nga pagkatao ni Iya Krisya nga sinagkupra di ay nako siya. Di na kini mahimo, Krish. Ha? Unsay po di mo ipasabot? Si Yaya Ingrasya. Di na gyud na mo makontak ang iyang cellphone number. Unsa? Oh my God! Gisuwayan na sab nagkontak ang landline dito sa bahay. Apan, nagsigilag ring. Way ni punit aron pagtubag sa akong tawag. Ayay ka. Murag lain na ni nga tilimad onda, Chomari. May nahitabo kang dautan ni Yaya Ingrasya. Mao ka, Krish. Atong susuyon ka ng bahina, Chomari. Oh, kay di ko mahimutang nga maghuna-huna nini. Iampo na to sa Ginoo. Nga walang untay nahitabong dautan sa imong yayang grasya, Chom. Simba ko og tuna mangani. Manubag yun unya na ako ang mga satanista. Og nga nang ila masabka ng buhaton nga to sa imong yaya, Chomari. Manggukod og manglutos na gitingali ang mga satanista sa mga nagsimba ug mga sumusunod ni Hesukristo. Patay na, mayo. Magnay angay kaniya. Ang kamatayon. Unsay gihimo ninyo sayang patay nga lawas, ha? Giunsa man ninyo? Nabati kong inyong gipanagsultihan sa phone. Kipatay ko na ninyo siya, Menard. Ha? Si Kinsa? Ang yaya ni Iho Jomari nga si Ingrasya. Rolayda palangga. Nihangyo ko nimo nga ayaw siya og patiya. Nganong gibaliwa raman nimo ang mauna kong hangyo, Menard. Ngano man? Rolayda, langga. Unsa ba ka nang gipanulti mo? Di ka gid makasabot. Kay wa magkabasayod unsa gyud ang kamatuoran, Menard. Mayo kay nakauban na gyud ka namo karon ni Krisha, Maki. Bitaw, Maki. Uy, mauyod. Okay naman ko, good. Kapoy sa sige nagpuyo, uy. Murag masakit man ninuon ta. Bitaw. Mas maayo man gyud nang makauban ka sa mong mga lakaw. Kay malingaw ra man siya, di ba? Ay, mao nga ni. Naana ka aron sa kumbento ang pari, Chom? Mamasilin ta. Kaysa katapusan kong pagkontak niya, wala ko siya makontak, Krish. Mao ba? Ay, Dong Jumari. Nakontak na ba nimo sinang Ingrasya? Gikulbaan ba yan ko?
Nabalaka ko sayang kahimtang karon dito sa syudad. Mayo kay niya mo. Di palang yun dugay ko niya po. Kumusta nang imong pagpakikita kang Padre Marcelindo dayon doon, Father? Subo kay naon nga wala na ko siya abdi pagbuhi. Unsa? Patay na siya. Ipatay sa wa may ling mga tao. Kinuo ko. Ug sigon pa sa nakasaksi. Kadlawon kuno sa diyang gisaka sa mga suspects ang kumbinto. Ug gipugo sa pagdaa si Father Marcelindo dayon doon. Ug yan ang pagkaunto. Napalgan ang patay ning lawas. Ang naglutaw sa dakong sapa sa kanaas. Intaon sad sa pare. Nang lutos na yuday ang mga kaaway sa matuod nga Diyos. Nagkinahanglan kini og masugot pagyud nga mga pag-ampo. Kay dili kini basta kayano lang nga krimen. Naglambigit kini og pagtuo sa Dios nga labing gamhanan batok sa kultong sungayan. Padre Ferte, Kinuo ko. Ug sumaha sa kurasairan, mao disulbong karon ang huhungihong nga mas nilig-on pa kuno ang kulto nga kapatiran sa espiritual sa mga Buenavides. tinuod ka na, Father. Ug unsay mahitabo sa kulto ni Varsay, no, Padre? Paingon na kini nga mapukan, Krish. Husto si Jumari, Krisya. Nagsaguyod na kini o paingon sa pagkapukan ang kaat mga kulto sa mga Buenavides. Tuod ay. Di ba lang nato ni sultihan si Father? Bahin sa kamatuoran nga nagkalambigit na ako ni Brenna o ni Nang Tarsila. Kay ngano man di ay? Ha? Unsa man ang wa na ko'y sayri? Paminaw, Father. Kaya mo kang sultihan. Nabati na nimo ang isulti ko. Dili sa ingrasya nga yaya ni Iho Jo Marie ang gipahukman ko sa kabatayon. Kundili ang pari nga traidor. Si Father Marcelindo dayon noon. Mao pa. Karon sultihi ko sa angay na kumasayran. Ha? Waman. Lulaida, langga. Nakaila ka na baya yun na ko. Ug nasayod ka na kung unsay dili yun ako gusto. Menard. Klaro yun kayo sa akong pandungog ang imong gisulti na ko. Dili ka gyud makasapot kay wa magkamasayod unsa gyud ang kamatuoran, Menard. Ayaw na kato katagig gibug aton. Ang buot akong ipasabot atong pagkasultiha mao nga nasuod na sabnako si Ingrasya. Mao ba? Mohagyo ko, Menard. Papasayloan na lang kung nakasaman gani siya. Tarong man sing nanrabaho isip imong katabang ug yaya ni Jo Marie sukad sa masusupa kining bataa. Rolaida, langga, dili ako ang makadesider ni Ara. May konsilyo kita sa kapatiran nga mo'y maghugpong alang sa hiniusang paghukom. May labot sa sensitibong mga isyu og punto nga may kalambigitan ang pagtuo. Menard, Neutral na nianang bahina ang inyong Senior Supremo. pangita og paagi please, Menard. Please. So, walang damha nga ang malditang si Tarsila mao'y biological mother gyud ay nimo, Miss Krisya. Yes, Father. Subo lang kayong hunaon-naon nga antigwa nga kanhi mananabang giatake sa dalan. Humanin na gibutyag ang maong kamatuoran, Father. Oh, di ay ba? Intaon sab. Atol nga dito ko sa akong lakaw aron makikita unta si gala na to pare. Padre Ferde, nilihok na sila. Kinahanglan niya may buhaton ta aron maabot na to ang wa pamataak na dapit. Ang Tierra del Sur. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!